guys, madsong adlaw ni tanan guys. January sa Propitsa ron, January 14. January 14 ron guys. So nami pa games ron sa mga bata dari sa mga lugar. Ga na ko mga ginagmayng kuan panghatag. So ag sobra nila to sa among ipalit sa bugas, mo ring amo pang ipahalipay sa mga bata. Naghanday mga makaon guys sa mga ipang-apod-apod. So magpa-game sa miuna. Dali, ato ta mag-uban taron. Hi guys. Oh, bidli apil mo bi. Oh, malingaw mo kapil, aron malingaw pud sila. Pero makalimtan nila sa bagdong udit. So magpa-games miron, kaya malingaw intaw mga kabataan. So di adare di man puningog mga chichirya, mga biskwit man ni, biskwit, mga candy. So mo na yung premium nila. Nagtapok na yung taon sila guys, ya. Nagtapok ng mga kabataan. Dali na, sige, magsugo na ta. Sige. Apil mo mga kwan, mga dagay ha. Nalagas na mga kabataang Pinoy. Char. Ikaw ba, apil ka ba? Sige, dali. Pareha ito simbahan ba? Gana ha. Nalagas, andam nag mga chikiting dari. So kana mga gagman to ipadaplin sa laman na kay basin injag matamata na ang laman na nga tagaan. Ito mo ng games ha. Punta na sa taga sa ilumangan. Okay, unahan na to si EJ. Isay mo tinangan. Ikaw? Joshua? Pilido? Ikaw? Bisa mo mo EJ? Kana? Guys, magsuko na sa mga games karon nga ang premier ba dyan mga chichirya ra di ingin chichirya mga biskuit ni ha kay bawal man ang chichirya sa mga biskuit kada mga premier nila agat ang games ron kuan dali Kim mag-arrange mo o gikan sa kinatasan hantod sa kinanuban sige dali arrange mo dali gikan sa kinanuban hantod hoy gikan kinatasan hantod sa kinanuban dali sige, tanawag ko. Taas man sila. Ano naman inabaylo naman eh. Ano iniingin kung kinatasan hantod sige na. Oy, mas taas mo. Sige na. Pag-arrange na mo. Sige. Dali na kayo. Hoy! Hoy, ato pa figure yan daw. Oh, daw. Wala mo ruler. Sige na. Arang mga wanta. Kani may bahay natin. Sige na. Arang mga wanta. Ay, show mo niya. Uy, Sige, karay mo kinatasan. Uy, baya! Pagkasi lagi mo ba kayo? Nakilaw lang. Uy! Okay, very good. Kuha sa tuba. Bal kayo na ikuan ba? Kanang isa. Ikaw tayo-distribute. Okay, mga very good. Kaago. Una. Hoy! Dida, yun natin. Uy, dali ka. Ina na ra. Para laro na ako. Laro to. Ina ah. Ina dito. Ina dali. Ina naman para yung mga hapang premiuhan. Cancel ba o kanang ay ang oh, baby, mo ribi. Bulatahan mo yan. Sunod. Tapos. Hindi mag-arrange gani. Tanawon nito ang itong mga kung anong itong mga height kung ano ba. Ha? Sige mo ang bunal.
Gikan sa kinanuban ang buhok hantod sa kinatasan. Arrange mo lang. Gikan sa kinanuban ang buhok hantod sa kinatasan. Akan eh. Sige na, dali na. Amazing games. Sige na, dali na. Sige na, susindi ako. Sige na. Sige na, dito day. Arrange day. Ito day. Sige na, okay na. Muna. Nagapang tagaan mo. Kaya mo kadaghan naon. Ano pa, Bia? Ayan. Kaya gatong kamera man ako natagaan karang ludan kurkurug na tuhod. Bea, dali be. Sa may inyo sa di pwede ijambol kay mga sungag ito itong maagtang. Ang tagaan. Sayang! Duha ko nung ila. Mari lang. Dini mga chichirya guys ha, mga biskuit ni puro. Eh, bawal ang chichirya na napita kay mga hindi agad yung mga naan. Kaya na mo? Ana? Okay na. Okay na. Sige mo? Mana? Mapaimon na nang salong. Kaya na ija kitaguan. Eh, itong bibi. Bibi, oh. Bibi mang ko. Sana mo? Mga tigumang. Ay, tikuini lollipop ra. Ano na may paghatag nila kay ihagol ano mo pag games. Muna. Dito sa atong idumong. Uy! Luto lang yung singat ko eh! Ma! Kaya guys. Di pwede na isambul ko. Buhat lagi mo ba? Isa ra. Mo bibilang ga oh. Mong giing na pag-arrange mo di. Kay Bon na. Na, okay na. Ano mo sel? Kawali dyan. Pwede. Uy! Una kami! Abat ni. Yan ko na lang ang mga batang makakatanda dito. Pistig na harap lang. Wala yung go! Ko. Ha? Dara ka day kaya ito silang pagkuanon day pag jambulan na na. Tikuini. Agay sa ako. Iyan sa ipuan ba? Sige. Matahang white to balay ha. Kasi Lahinan sa nahalaming mga gagmay. Lahinan sa nahalaming kamunin mo siguro paghuwat mo. Bebe, ikaw pa doon sa kameraman. Wala. Wala po ko sa. Ijampo na naman ako. Kapoy na kong doon. Sige, datang. Uy, kamera! Okay na mo ha? Uwing na nagkagubo ka mga kagwan. Kagwan pa ang kamera na may hindi sa harap ka sa salina. Man.
Ada pa. Nanganak ko. Ada pa. Ano matagag di kailo guys? Hoy, agdi makailog mo rayhan tagaan unsa kay luoy pud. Ag kamo nakailog di naman. Nakakuha! Tanan na nakakuha. Tanan na nakakuha. Yung tuo kung wala mo ingan na wala kailog. Tanan na nakakuha. Tanan na nakakuha. Kuha. Kay luoy pud. Para maangay mo. Uda oy. Nakiapil man ko gilid ko sila. Wala, Ate Queenie. Ha? Ada mo pa na maksantingil ka ba? Si Jade, nagbalik-balik! Si Jade! Uy, ako. Okay. Nagbalik-balik ako ba? Di na magsambol kay gansi adik ka kuha. Uy, pag-arrange mo. Pag-arrange mo kay na yung mga marupong. Pag-arrange mo. Si Along tapos na yan. Mupong! Tag-isa-isa. Tag-isa-isa. Pangit! Pabalik-balik din sa tagaan. Na-stress Ate Queenie. But if you're looking for something... Akin mo ito mapupuntin. Hala? Hayop ko ba? Laro ba sa tabi niya? Kanina pili na tumugulis mga bata pong ka-apil sa duwa mo ning hangin mo kay luoy. Pusa na ulo. Kami na. Kasali dito ang matanda. O yan, ang mga matatanda dito. Oh, sa'yo yan. Hindi ko makapil. Cameraman. Mapil mo, di. Thank you. Thank you. Sige, malamang din mo. Alam mo yung adya pa ko. Ano pa tuloy mo, darling? Karing nabili na toros mga bata po datos unahan. Atang pangatang. Hoy! Ako yung mahatag ba ni? Ano yung panghatag ba na ito? Nakakalipap ba? Uy, away lame. Lalipap. Kana aji awa. Wajib ko dyan eh. Ha? Ako dyan eh. Thank you. Wala. Jelly egg, Bob. Hoy, sakto na kaya hanggang ihatag na sa mga bata. Nakataon naman. Wala bang kuya mo ha? Wala lagi. Yaw. Wala lagi. Ito. Sa Nathaniel o pang tuan. Nathaniel o pang Natali. Pambaba og ka Natalie. Ang Alibaba o pang tuan. Tabahan naman. Di na ikuan na pa yung hatagan na ni Balo. Uy, pud ba? Maka-apil sa games ba? Ano sila nang ba? Dara ka mong masakbot. Mga pang tigumon kay basi kamunawan niya yan. Ayan.
Dahil hangi pabilin guys diya kay ang mga bata tus unahan napay wa na mo matagai kay wa nangatug pa man sumo ni hangi panghatag nila. Guys, nalingaw ang mga kabataan dari. Kuwas mga kindi bahala mga daot ang mga kangipunan basta ka nalingaw kuno sila. Panagsara man pud guys di mapuningan kanunay. So mara to mong video rong adlaw guys. Thank you and salamat sa inyong pag-watch. Bye.